Doktor sa Tuburan District Hospital gagipa-resign sa Kapitolyo, kutob na lang karong adlaw. Traffic sa Mambaling area, dili na matabang sa mga nagdumala. Managtiayon gitulis, gipamusil at tubangan sa ilahang 5 anyos nga anak nga babae. 200 ka mga tao ang nabiktima sa sunog sa Paknaan kagahapon. May hapon Sugbog, Bisayan, usa ka lalaki na dasmagan patay sa usa ka tanker. Biktima igura nagpaayo siyang bisikleta sa usa ka shop sa Dakbayan sa Mandaue. Nagsunod sa aksyon si Edwin Cañete. Igura nga nagpaayo sa naguba niyang bisikleta diha sa Highway Mandawi ang biktima nga si Roberto Chavez dihang nabagaan kini sa usa ka tanker niya tung Domingo sa kadlawon. Patay diha si Chavez. Matod sa saksi nga igurang mihapit ang biktima sa shop aron magpa-volcade og ligid dihang nakadungog siya og kusog nga pagkalagapak og didto na niya nakita si Chavez nga nagbuyod na sa dalan. Patapag sa yung bike ba? Kaya naplat yung bike, labang sa diya sa atbang. Mora po na napanan ako kay pagkuhan ako sa yung bike, labang siya pagbalik niya mo yung butol na diha. Ang driver sa tanker nga si Eric Roylo miingon nga doon na siya kasugat nga sakinan nga hayag ang suga mao nga nasuwawan siya. Uwahin na dihang iyang nabantayan ang naigo nga biktima nga si Roberto. Siya na mahayag nga igo lang niya natapsingan si Chavez ug ang sakinan nga iyang gikasugat mo'y nakaintimano og nakadasmag sa biktima. Na ako kasugat nga suwa nga suga ya. Wa sa ko kabanten niya kay medyo ngit-ngit kay nailawman siya sa skywalk. Naigo siya nako dayon na ako sugat dito siya natiwas. Human sa hitabo daling mitahan sa iyang kaugalingon sa buhatan sa pulis si Roylo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Patay ang usa ka managtiayon dihang gitulis dito sa lungsod sa Cordova. Kinigyaksyonan ni Ray Pasaporte. Patay ang magtiayong Ranilo og Elisa Tampos human gitulis kagabi sa Sitio Matabang sa Barangay Dayas sa lungsod sa Cordova. Ang magtiayong Tampos uban sa ilang 5 anyos nga anak babay gikan sa ilang giabangang balay sa Barangay Buagsong. Paingon sila sa ilang gibantayan nga balay sa Barangay Apas sa Dakbayan sa Sugbo sakay sa ilang motorsiklo. Pag-abot nila diri sa lugar sa Matabang, Dayas Cordova Cebu sir. Kuanan siya 205 mil suspect block their way. Ano dati niya parang treason. Ipamusil sila. Na the use of undetermined caliber of firearms. Daling nisibat ang duha ka lalaki nga suspitsado ug gidala ang motorsiklo sa biktima og bag niini nga dunay sulod nga kwarta. Matod ni Karen nga manghod ni Elisa Tampos, nagda og dakong kantidad ang iyang bayaw nga si Ranilo. Si Ranilo Tampos nagtrabaho sa Mactan Cebu International Airport. Pero wala sa ang amount, wala sa mo kay bawo. Wala. Kay gilelahi man na siya. Karagi lilahi surog in bilog. Ang bata nitug-an ni Karen nga gimanduan siya sa duha ka tulisan sa pagpakanaog sa motorsiklo o gipatago aron di apilon sa pagpusil. Nagtuo ang pamilya sa magtiayon nga gipanid-an ang daan ang mga biktima ug posibleng taga dihara sa lugar ang mga suspek. Ang kapulisan niingon nga duna na sila'y pangan sa duha ka lalaki nga dunay pindi nga kaso sa Dakbayan sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kanhi taxi driver na palgan nga wanay kinabuhi sulod sa ilang gipuy-an nga balay kagahapon sa Sitio Santo Niño, Barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima giila nga usa ka Eduardo Abasolo, 46 anyos nga taga Malolos, lungsod sa Barili. Giingong gipusil sa ulo ang biktima taliwa sa kusog nga pagbunok sa kusog nga uwan niadtong Sabado sa gabi. Matod sa iyang silingan, dunay nakalalis ang biktima nga gisundan sa pagbuto sa armas. Adunay nakakita og drug paraphernalia sa iyang gipuy-an. Ngayon ito pasaylo po nato siya ay kaistorya. Pero kami kibalog kinsa gyud. Pero pag kumaboto, nagboto.
Mukabat sa 1.2 million pesos nga balor sa drogas ang nasakmit sa kapulisan sa gipahigayon nilang pagpangronda sa Barangay Tangke, siyudad sa Talisay. Ang report giaksyonan ni Edwin Cañete. Atol sa gipegayon nga bypass operation sa Provincial Intelligence Branch yatong Sabado sa Sitio Galaxy, Barangay Tangke, siyudad sa Talisay, duha ka babae ang nadakpan sa mga otoridad. Naila sa pangalan si Midyos Cabardo ug Carla Bazar nga lumulupyo usab sa nisgutan nga dapit. Apan ang subject sa operasyon nga si alias Ayan daling nakasibat sa lugar dihang dunay kalit nga misyagit. Approaching pa lang ang mga backups, nisyagit na ang mga bystanders o pulis. Moto nga nanagan ang mga bata-bata ni Ayan o si Ayan mismo ilang amo. Mato di Logroño nga ang pagdakop nila sa miaging semana sa usa ka pusher dito sa Toledo City mao'y nakaingon ining maong operasyon. Giingon nga gitukan sa ilang didakpan ang lugar sa kuhaanan niya og drogas diya sa Tangke, Talisay. Weeks gikan sa atong mga dakop sa Toledo, mga 2 weeks ago atong subay ang ilang linya sa drug trade nga na sila magbase sa Talisay. Samtang si Basaro Cabardo, pulos mihimakak nga may kalambigitan sila sa pagpamaligya og drogas. Sir, wow ka ba? Sa luyo nila, wa sa kibaw. Sa luyo nila ba? Nagpuyo. Anak ko gibilan butang. Siya gibilan og butang. Kisa may gibilan? Sila. Pero wa ko labot ana. Kisang sila ha? Sila. Ikaw may gibilan na Sila. butang. May gibilan pero wa mi labot kinsa man ana. ang sila? Si Midyos o si Ang drogas nga nasakbit sa area mo balor og 1.2 milyones pesos gawas pa sa 3,800 pesos nga cash, 350 ka buok dagbayng pinutos sa shabu, 5 ka medium nga putos og 2 ka dagkong putos sa shabu nga nakuha nga ebidensya sa kapulisan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Duha ka tawo na sikop sa mga pulis human gireklamo nga nang hasi sa Barangay Sambag 2. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vestil. Nadakpan sa mga sakop sa SWAT ug sakop sa Fuente Police Station 2 ang mga suspitsado nga si Ramil Abilia ug ang uyuan ini nga si Pedrito Abilia. Sila gireklamo sa biktima nga si Jonah Abilia nga nagpabuto og armas ug nang haras kanila pasado las 10 kagabi sa Barangay Sambag 2. Matud pa sa biktima nga pirmi kining buhaton ni Ramil ang pagpanghagis ug magpabuto pa kini siyang dala nga armas labi pag mahubog kini. Bisang gabi mahubog magsige pabuto karon gisung na pumis amoa. Kaduwa na nang pabuhatan sa amoa. Ambot ug unsay gilagutan lang namo. Wa man gyud may mangilabot na nila. Nagtuo si Jonah nga yuta ang hinungdan kung ngano nga kanunay silang giharas ni Ramil. Ang una ang ilang gikalagutan kay pati kununing naay silingan namo nga pati yuta-yuta kanang amo ang gilikdukan karon kanang amo gipuy-an. Karon kay asnar man na kunong dapita gidemolish nami. Apan gihimakak ni Ramil ang kalambigitan sa mga pasangil bato kaniya. Mga babatoy, pero mo ni among nang babae ay. So, daghan naman ko nga bisis na inyo silang giharas sir. Wala. Ilan ni yuta ni mga asnar ba? Mato ni PO3 Domino de Corinia, gialarmang suspitsado nga si Ramil tungod sa pagpabuto og armas ug pagpangulata sa maong dapit. Dugang pa ni de Corinia nga gibato pa ang mga pulis sa suspitsado. Kasong physical injuries, direct assault ug paghubog ang atubangong kaso sa suspitsado. Dakpa na sa kuan kay nagkuha man na dito gud kanang alarma. Ana daw kuan nagpabuto dito sa kuan pada sa Sitio Pailog. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Duha ka motorsiklo ang nagkabangga kagabi. Gitabang sa mga rescuer ang usa ka biktima nga nagbuyod human madumbuli sa usa ka motorsiklo kagabi sa Dalan N Bacalso Street, Cebu City. Gikan sa south ang duha ka motorsiklo nga nagpaingon sa downtown area. Nadumbulan sa biktima ang ilang motorsiklo nga gimaneho ni Anesito Limpag. Matod pa ni Anesito nga kusog nga nakapadagan ang biktima ug posibleng hubog kini. Hinungdan nga nawadan og kontrol midumbol sa iyang motorsiklo ug nalamba. Ang nasunod ako kanang kusog sir kay nagsignal ko pa right kay paraplin ko. So kusog sa kanya niya. Kanang ikaw gidumbol na dumbulan kaniya. Oo. Asa man yan?
Ako gikan ko basta sa kikulas. Siya sa sunod ako yung kusog siya. Hina ta. Dumbol. Mga but sugod ugma sa dakbayan sa Subo ang dulan 200 ka mga delegado sa International Conference alang sa proteksyon sa mga kabataan sa cyberspace. Sa Subo ipahigayon ng conference nga Ako para sa Bata tungod sa ka-strategic inihilabi na sa pakigbatok sa cybercriminality, katuyuan sa kalihukan nga mabatukan sa komunidad uban sa gobyerno ang nagka-deteriorate nga cyber culture sa mga batanon. Gikadlukan nga nagkadaghan na ang mga biktima sa cyberbullying, pornography ug ubang daotang matang sa exploitation pinaagi sa cyberspace. Gikagol sa organizers ang nagkabata nga mga biktima sa cyberspace criminality tungod sa kalambuan sa teknolohiya ug sayon nga access sa internet. Mamulong sa conference ang mga international ug local experts sa cyberspace ug child protection. Well, we think that this might be cute and it's a smart move to make the kids more, smarter, tech savvy, but there are side effects related to this. So it's a very fluid at saka evolving sort of culture. Kakuwang sa infrastructure alang sa pagpadagan og mga bus sa dakbayan sa Sugbo, resulta sa pagkagrabe sa traffic nga nasinati. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Gisugat sa grabe nga traffic ang unang adlaw sa pagdagan sa may bus niya atong Biyernes. Niabot og 2 ka oras ang round trip sa ruta nga Lawaan, Talisay City ug mambaling dakbayan sa Sugbo. Sa normal nga traffic, mukabatra unta ang round trip og 1 ka oras. Napugos sa pagbaktas ang gatusan ka mga residente sa Labangon, Tisa ug Bulacau area tungod sa traffic. Ang epekto sa traffic sa pag-abli sa SM o pagpadagan sa may bus, gipanglantawan na daan sa Piston. Matod sa Piston, dugang-dugang lang ang mga may bus sa traffic na daan nga kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Kana nga traffic, wala gihimo ang atong dakbayan sa Sugbo sa pagsulbad ni ana. Wala pa sila mga lakang sa pagsulbad ni ana. Wa sa gidugang nga infrastructure ang gobyerno aron makadecongest sa traffic sama sa mga bus stop nga dili makabalda sa flow sa traffic. Gulagway sa Piston nga special treatment ang gihatag sa administrasyon sa kalit nga paghatag og franchise sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa may bus. Naprobahan ang franchise LTFRB bisan sa ilang pagbabag tungod kay nasubay kini sa proyekto sa gobyerno sama sa Bus Rapid Transport System. Libuan ang giingong mapektuhan sa may bus sa mga ruta sa Talisay City, Mandawi ug Lapu-Lapu kung hingpit na kini nga mapatuman sa sunod nga mga buwan. Sukway sa demanda sa sektor nga kung magpadagan magita og mas transport system siya nga makamugna og trabaho, makahatag og makabenepisyo ang katawhang Pilipino labi na sa kabos nga madislocate nga ng mga programa o mga project dinhi sa atong dakbayan. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga sakop sa labor union sa maternity hospital nagpiket tungod sa pagbabag sa nagdumala sa paghatag sa ilang gipangayo nga aumento sa sweldo. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Ang nilabiyang mga tawo nga naghimo og milyon para sa hospital. Nagtapok katubangan sa maternity hospital ang mga sakop sa cost-oriented groups aron suportaan ang panawagan sa union sa ospital. Marso pa natapos ang negosasyon sa collective bargaining agreement sa ospital ug sa union. Gikasabutan na unta ang dugang suhulan nga 20 ngadto sa 25 pesos gikan sa hangyo sa union nga 30 pesos matag adlaw. Wa sila magdahom nga taliwa sa negosasyon, wa mauyunis sa board ang 25 pesos nga aumento sa suhulan. Subling giinsistir sa board nga piso rang ilang madugang sa inadlaw nga suhulan sa mga empleyado. So, batay bata, paluoy ta mahatagan nagpiso. So, how come mga professional na dili? Piso lang. So, nga pa bastos, barat. Kapindo sa katuig na nga wa makadawat og dagkong increase sa sweldo ang mga empleyado sa maternity hospital tungod sa pasangil nga pro-administration ang mga kanhipango sa union. Dunay 130 ka masakop ang union sa maternity hospital nga dunay average nga sweldo nga tag 10,000 pesos. Matod sa union, dunay milyon nga surplus ang ospital nga gitipigan lang sa board. Bumoto na lang gamay siya. Specialist akong sa ako'y pamilya. Kuwang ka na, nakoy ka anak. Kuwang kayo na. Gunitan lang sa management sa ang ilang counter offer nga 20-25, mahumanon ta ni problema dinhi sa maternity.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mayor Michael Rama mibahad nga makig-away aron lang matuki sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang Supplemental Budget number 1. Gipasanginlan ni Rama ang mayoriya sa konseho nga mga sakop sa BOPK nga mituyo sa paglangay-langay sa budget nga resulta sa dugang interest sa utang sa syudad. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Whoever touch our heart, continue. Do not think about who is the better, because what matters. Subling nanganti si Mayor Michael Rama nga mohimo og mga lakang aron matuki na sa konseho ang Supplemental Budget number 1 sa Dakbayan. Nag-ungong sa Supplemental Budget ang kwartang gikinahanglan sa syudad alang sa adlaw-adlaw nga operations niini. Naglakip sa Supplemental Budget ang 2.3 billion pesos nga ibayad sa utang sa syudad sa pagtukod sa SRP nga nagtangag og interes. Kung dili kini mabayaran sa syudad, magkadako ang interes niini tungod sa tuyo sa paglangay-langay sa konseho sa Supplemental Budget. I am 100%, and the rest who are professionals, lawyers, who believe in logic, who believe on what the word is the right thing to do, will definitely support us. I will never stop, because I am on the right stand. I am on the right position. How can they be right when they are doing it wrongly? Gihimong rason sa mayoriya sa konseho nga sakop sa BOPK mao ang motion for reconsideration sa kaso nga nagkwestiyon sa paggamit sa syudad sa kwarta nga halin sa SRP. Ang Majority Floor Leader Margot Osmeña mipadayag nga di sila mutuki sa supplemental budget tungod sa motion for reconsideration nga giduso ni Romulo Torres. Ang kaso una nang gibasura sa korte. I cannot imagine a judge changing their decision, and their decision was not based on lip service, founded on jurisprudence, founded on legal, shall we say, justification, and it's all very much loaded as a defense in favor of the city of Cebu. Very much. I'm sorry because they're not lawyers. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. 20 ka mga balay ang nasunog sa Barangay Paknaan, Mandaue City kagahapon. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Nagkabuang ang mga residente sa Barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandaue. Pag-ulbo sa dakong sunog pasado alas 2 kagahapon sa hapon. Daling mikatop ang kayo sa nakasikit-sikit nga balay nga ginama sa light materials. Naglisod sab sa pagsud ang mga bombero tungod sa kahagipot sa daan. Agianan gyud mo'y naguna nga kalisdanan nga atong nasugatan. Kay kagamay sa daan padung sa interior portion, ya diin ang lugar lasok kayo sa mga balay nga made of light materials. Mitabang ang mga residente sa mga bombero apan gamay ra ang nakalusot nga mga hose sa nasunugan. Ang resulta, usa ka bombero ang nahug sa atop, human gibato sa mga residente. Gisukmatan sa bombero ang giingong bibato kaniya nga mihimakak sa pasangil. Okay, nanaon natin ang mga bumbero. Wala na yung bumbero mo responde. Sir, wajud ko gihimo nga doktor sir. Ako may nabusingan no. Bigyan ta na maayo nga buhaton kay kita igor man ta nagresponde gyud atong himuon kutob sa atong mahimo nga under control na to ang fire. Way nabitbit nga gamit si Lolo Ramon tungod sa kapaspas sa pagkatap sa kayo sa ilang balay. Problema sa kuryente ang gituang hinungdan sa sunog human sa sunod-sunod nga pagboto sa balay ni Lorenzo Bonsit. Doon sa daan sa konsulta nila. Ang buto-buto ro to gagmay. Naton sa katuy ni buto gagmay. Dunasay nakuyapan nga daling gitabang. Di mo menos sa 20 ka mga balay ang naugdaw sa sunog nga niabot og Task Force Alpha. Temporaryo nga ipahimutang sa covered court ang mga nasunugan. May pasalig na og hinabang ang barangay o ang Mandaue City Hall. I know, karong panahon na naibaw naman atong mga city officials. So, possible nag-andam na gyud na sila og hinabang sa. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Traffic sa Mambaling area dili na matabang sa Cebu City Traffic Office. Dugang adjustments pa ang ilang himuon aron masulbad kini. Ang report giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil.
Giangkon sa labaw sa Cebu City Traffic Operations Attorney Ray Gialon nga nagproblema ang trapiko dihang gibuksan ng SM Seaside sa may South Road Properties. Matod ni Gialon, nag-adjust pa ang kadagkuan sa SM ug gipasalig niini nga ilang pangitaan og paagi aron muluag ang traffic sa SRP. Ilang gihangyo ang SM nga i-accommodate ang tanang sakyanan sa upper ug lower parking lots aron di maghuot atubangan sa mall ug sa mambaling access road. Gipahibalo usab ni Gialon nga mahimong gamiton ang service road kilid sa UC Mambaling. Spaces, so karon nihangyo ta sa SM ipasud ang tanang sakyanan kay ang problema manggod kung ari magpaabot sa gawas mambaling access kanang Vistil Road ug sa Coastal Road mo tanaw nila nga mo backflow man huot kayo ang traffic pero ang tinuod dito sa sud kinanglan nga ma-accommodate gyud mahanay dito sa sud ang parking kay again di ta kapasud hangtod dili ma-available ang atubangan nga mapasudlan na kay otherwise mo baras ya sa daan ug mo baras sa daan di na maka-flow og traffic ang gikas mambaling padung adto sa syudad mao nay nahitabo karon. Usa ka U-turn slot ang ilang tukuron nga magamit niadtong gikan sa dakbayn sa Talisay nga nagpaingon sa SM Seaside. Pagkakaron, gitugutan ang mga sakyanan gikan sa Talisay paingon sa Mambaling sa pag-turn left. Apan ang mga sakyanan gikan sa Mambaling dili mahimong mo left turn. Mo right turn kini paingon sa south hangtod sa U-turn slot sa may Philinvest El Curso. Gipakatabusab nila ang mga personnel og road signs sa Sipadilla alang sa umaabot nga pagpangabli sa Gaisano Dulho ug ilang ginahinay og clear ang mga arterial roads. Kay kung mag left turn pa sila gikan sa Mambaling unya ang Talisay sad mag left turn padung sa Mambaling duha na ka-sequence ni ang gikan pa Cebu City mo dito sa Talisay tulo na ka-sequence so atong gikuha usa ka sequence para duha na lang so sige left gikan sa Talisay sige sa right padung dito nya atong hunungon usa na lang ang kining gikan diri padung sa Talisay unya kung ihunong na sad nato ning all left ug all right ang mo straight na sad ang gikan sa Cebu City padung sa Talisay so duha ka sequence na lang anang paagiha mas hamugaway ang dagas trapiko. Wala sila magproblema sa traffic sa pagpangabli sa Robinson's Galleria sa may General Maximum Avenue tungod sa kadako sa dalan sa mong dapit. Apan ang mga PUJ gidid-an sa paghunong atubangan sa Robinson's aron di makahatag og problema sa trapiko. Ang Robinson's way problema kay ang traffic sa Esos Mena dako man kayo ang dan. Ang atong highway diha 3 lanes man na. Ang sa atubangan sa General Maximum 2 lanes man na dihang dapita unya ang mga jeep di person anha ra magyapon moagi unya sa atong traffic management plan diha gisabot naman nato uban sa operations ug planning division nga why mohunong nga mga jeep atubangan sa Robinson's bali kining naa sa dan kinahanglan musuod gyud dito na so naa sila gipaangay nga libay ana mukatkat dito ang jeep mulod ug unload sa sakyanan igawas di na ma-make up og mga pasahero aron di makabaldas traffic o diha sa General Maximum Avenue. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ka 13 anyos nga batang babae na palgan nga patay ug gituuhan nga gilugos. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Dinhi sa kapilya sa usa ka barangay sa lungsod sa Dalaguete, nakahangyo ang pamilyang De La Torre nga ihaya ang patayng lawas sa 13 anyos nilang anak nga si Jeneline. Napalga niya itong Sabado sa usa ka mulupyo sa barangay Ablayan ang grade 7 nga working student nga wa nay sapot, gigapos sa punuan ug gipaumom ang iyang underwear. Nagtuo ang kapulisan nga gipanamastamasan ang biktima sa wa pa kinipatya. Matod sa inahan sa bata, nahitabo gyud ang dugay na niyang gikabalakan sa iyang anak. Paulit na lang kita sa amo ato aday kay kanang sus kami bisag pobreta kanang makagasto man lang gihapon minimo kay ikaw mingaw lagi kay kadiha. Siya ma'am dili gyud nabalog gyud ko ingon akong bana nga kanang unsa man tanang anak gapuson tana nga di man gyud mauli. Ang pamilya gianugnan sa kalit niya nga pagkamatay kay gawas nga buutan kanunay sab kining nag-una sa klase. Nang hinaut karon ng pamilya nga unta makonsensya ang mga responsable ug mo-surrender na sa kapulisan. Nagkakugon og maayo yang lawas daghan kay mga sagbot pitig yung pagkaluoy tan-aw sa kong anak di nagyud hitsura niya yang hitsura ma'am hasta yang mga ilong diri nanggawas ang dugo sa iyang mata dunggan. Pagkakaron padayon pa nga giila ang responsable sa krimen ug ang motibo sa pagpatay sa batan-on. Ang pamilya De La Torre ug Pia padayong nangita og hustisya sa kamatayon ni Jeneline. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5.
Pilipinas Monday afternoon kaninyong tanan ng mga igsoon. Sa nakalabayng semana, formal nang gibuksan sa publiko dinhi sa Sugbo ang ika-4 nga labing dakong mall sa kalibutan ug ang kinadak-ang mall sa nasod sa Pilipinas. Uban sa pagbukas niini, atong sayron ang pipila sa mga hugyaw ug world class nga mga laaganan nga naa makita sud niining mall nga dinhi mismo nahimutang sa kasing-kasing sa Sugbo. Sa pagbukas sa SMC side, gidagsa gyud kini pagmaayo sa katawhan. Daw sama og usa ka syudad ang maong mall tungod sa kadako niini. Apan, usa sa mga giatangan sa tanan ang mga talagsaong anaa sa mall, sama na lamang sa bowling center, ice skating rink ug ang nag-inusarang Directors Club Cinema. Sa wa pahingpit nga gibuksan ng SMC side, gisusi una sa news team kung unsay hulagway sa ilang talagsaong Directors Club Cinema. Ang maong cinema usa kini ka lazy boy type nga klase sa lingkuranan na diin makaharay-haray kauban sa imong pamilya, higala og labi na gyud sa imong hinigugma. Gawas niini, di nakakinahanglan pang mogawas aron mo order tungod kay aduna lang kay pislitong button aron duulon ka sa imong butler to serve whatever you want. Ang kantidad sa maong Directors Club di mo menos sa 380 ka pesos. This one is the difference of this one is clearly we have from the seats, no? We have recliner seats, near like a lazy boy seats. So, well, the only thing there's sana hindi makatulog yung nanonood, but it's very comfortable, very private. At the same time, they feel so secure because they're just about 50 people inside the auditorium. Ang yatangan sa tanan na mao ang nag-inusarang ice skating sa Sugbo, diin bisan kinsa niini mamahimong makasuway sa talagsaong sports. Gipadayag ni Tejero nga adunay tutorials alang ni adtong di makahibalo og ice skating. Gawas ni ana aduna say mga packages nga makahatag og kalingawan ngadto sa mga kabatan-unan. Buot sa maong mall nga makadiskubre na usab og laing ice skaters nga maoy musangka gawas sa nasod sama na lang ni Michael Christian Martinez. This time we're bringing back the ice skating rink, Olympic size. As an Olympic size rink, it's more flexible now in terms of usage. No? Ang bowling center sa maong mall aduna say kalahian sa SM City tungod kay mas upgraded kini og mas high-tech. Gani, mamahimo na kang mo-connect sa mga social networking sites kung buot kang masayran sa imong mga higala kalabot sa imong kalambuan sa bowling. Our bowling, we're using the best and latest technology on scoring. In fact, our scoring system now has a social social function by like if you input your name, your face, automatically you can hook that up and link that to your Facebook account. Ug mao kadto naglangkob sa atong live news karong hapon alang sa walay karapusang mga chikas uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukot Sera ang atong word of the day nagkanayon. Ang love ay parang spaghetti, mahaba man at matamis, may hangganan din ang gaay. Hangganan ang love ni JP. Walang forever. Nagkaraghan yung mga malls na to, Attorney Georgia. No? I know, right? Over the week, we had two, the Robinsons and SM. So why are they saying Filipinos are broke? I think everyone's going to the mall and spending money. The spending power of the people the economy is growing, the middle class is getting bigger. Yes. Kung ako lang, despite all of these things nga nangitabo karon nato, di gyud ta ma-compromise sa ang convenience sa general public. Yes. There's also the issue about the 8-meter nga setback, Yes. the traffic nga kinahanglan gyud i-address. I wonder what happened to it because DPWH actually raised that issue Yes. before they opened. So maybe we should look into that. Kinahanglan pa na nga address kay at the end of the day ang magsakripisyo ang katawhan maghihapon. That's true. That's true. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!